DXDC Radyoman Report. Gibutyag sa national economist nga laumang adunay daghang oportunidad o trabaho ang mag-abri panahon sa holiday nga mao'y makatabang sa pagkunhod sa unemployment rate sa Pilipinas. Sa baguhay lamang nga datos sa Philippine Statistics Authority kon PSA, misa kamatod pa ang porsyento sa mga Pilipinong walay trabaho sa buwan sa Setyembre 2023 kung itandi ni adtong Agosto. Apan, dako ang pagtuo sa pipila ka mga national economists nga daghang maghanyag og trabaho, ilabi na nga duol na ang Pasko samang sa mga hotels and accommodations ug mga kan-anan tungod laumang mudagsa ang mga tao aron mag-Christmas vacation. Komento sa mga netizens ug sa usa ka direct palangka nga tinuod nga adunay daghang oportunidad gikan sa Oktubre hangtod mosulod ang Disyembre, apan subo nilang gikanayon nga temporaryo lang kini ug pag-abot sa Enero balik na sab nga walay trabaho ang daghang mga Pilipino. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Ivy Parido, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.